Hinay-hinay na karong ginaplastara nila kani Senador Antonio Trillanes IV ang mga kandidato nila alang sa 2028 elections. Sa interview sa DZXL Armen Manila kang Trillanes iyahang ginaduso karon ang pagsanib puwersa sa kasamtangang administrasyon ug mga kakampingka aron nga dili na makabalik sa posisyon or dili na mudaog ang mga Duterte. Ato maminaw na pamahayag ni kani Senador Antonio Trillanes IV. Pero ako personally, ang tinutulak ko po ay magsanib puwersa yung administrasyon at itong mga kakamping o ang tinatawag kong middle forces. Nang sa ganoon, mas malakas ang puwersa at masiguradong hindi na manalo yung mga Duterte muli. Mato ni Trillanes nga ginapilian karon sa mga kakamping pagka-presidente sila Senador Bam Aquino o Senador Risa Hontiveros tungod kay mibalibad na nga modagan sa pinakataas nga posisyon sila Mayor Leni Robredo o Senador Kiko Pangilinan. Dugang pa ni Trillanes nga angay masayo ng katawhan nga dili maayo matod pa ang mahitabo kung madaog si Vice President Sara Duterte isip presidente sa Pilipinas. At maminaw ng dugang pamahayag ni kanhi Senador Antonio Trillanes. Bakit natin kailangan mulatin yung mga kababayan tungkol dito kay Sara Duterte? Kasi alam niyo ho, pagka nagkamali yung mga Pilipino at iboto itong si Sara Duterte sa 2028, gigibain ito yung bansa, yung ating demokrasya. Ang pamahayag sa kanhi Senador